Di ang zero. Bos, kani nga ni bos. Pila pa kilo ni bos? Bot dai. Tagiya. Kani ma'am, kani nga ni? 400. 400. By the way mga igsoon, anaan na kita sa Curva, Medellin. makita na to nga ni sa mapa oh. So mahimo kang diri. O di ka diri sa Tinobdan o kining sa Bagay Provincial Road. So sa pagkakaroon mga igsoon, anaa pa ta sa Medellin. Oo. Welcome to Daan Bantayan mga igsoon. Ma'am, good morning. So mo ni first barangay diri no sa Daan Bantayan no? Sa diri nga part sa lungsod. Oo, muna siyang boundary entry sa Daan Bantayan. Gikan nga to, barangay Tindog sa Medellin, then baterya sa Daan Bantayan na. Okay. Thank you ha. Boss, thank you. So again, mga igsoon, we are now officially in Daan Bantayan, Cebu. Mga igsoon, anaan na kita sa Bagay Malingin intersection. Bahin kini siya sa lungsod sa Daan Bantayan mga igsoon nga makakita ka og gasanga nga daan. So ipakita na ko ning gasanga nga daan mga igsoon ha. Kaning sa ko ang left padong ka na sa Medellin. And then kining sa ko ang right padong na kini mga igsoon sa poblasyon Daan Bantayan. Wow. Di gina ko. Kini mga igsoon. Nihunong di ko mga igsoon kay doon ay ko ipakita ninyo pagka ninduta. Awo. Tambay. Wow. Dog. Duta din no. Kining inyuhan eh. Sa inyong amo? Ay, ano kay lain-lain nga utanon ba? Sana? Oh, string beans. Batong. Oh. Lampo kayo. Tanawa pa kung ilang kuan mga igsoon no? Tanawa na ilang sikwa, patula. Oh, gagmay pa ganin niyo nya, managgo pa nin, tuloy dagko eh. Kita na ko ninyo ah. Din lain klase nga utanon.
Doon na pa'y mais. Singahan mo dong. Singahan mo. Ha? Singahan mo. Marjan Rita. Marjan? Di ba ikaw ba? Marjan Rita gani. Marjan? Ya ikaw? Francisco dito sila. Francisco. Francis na. Francis ug Marjan. Oo. So kamoy gabantay dire? Dagan ba ay nagbantay din nakuha pa mi pagmakan. Magutan mo? Doon na po'y sweet corn na dia, sweet corn? Napuo na na oy. Wow. Dog. Brother. Hala. Kau nagmaayo. At last, naabot na kita sa lungsod, no, sa town proper sa Daan Bantayan. So welcome mga igsoon. By the way, doon na sila'y kining ana sa Tuo, ang district hospital sa lungsod. And then makita na to ang daan mga igsoon nga limpyo. And then pave, no, simentado ang ilang daan. Doon ay daghang mga tindahan tungod kay doon ay daghang tao. So makita na to, doon ay daghang mga habal-habal, doon ay daghang mga trike ug kining pedicab, no, tricycle. Kaya mauna ang ilahang mode of transportation. Siguro kaniadto mga igsoon kining Daan Bantayan fishing o farming village apan ni sikat man ang ilahang mga isla tungod kay adunay nindot kayo nga dive spots, no, daghan kag makita siguro silawom pan ako sukad wa ko makasuway anang dive. But yes, dunay Malapascua, dunay Munad Shoal, dunay Gato Cave and Islet og aduna pay Karnasa, Kinatarkan ug uban pa. Ninduta diri, uy, ibog ayo ko mga igsoon. Unta ana ako'y lunangan he. Kini nga daan mga igsoon, largohon nimo ni sangko ka sa ilahang munisipyo o plaza. Doon ra pod ang simbahan o merkado. Rita sila ang municipal hall, no?
Hi! Hi! Nindot ang inyong municipal hall, no? Oh. Iyo, where you ka? Kisa man ang inyong kuanda hero si Rizal? Thank you. So ang ilahang rebulto at tubangan sa ilahang municipal hall kay rebulto ni Jose Rizal. Nindutan ko sa ilahang municipal hall tungod kay sa likod dagat na, sa kilid dagat na. Pakita na ko sa inyo ang dagat ha karon. Wow. Food park dire may so no. Mura og bar, no? Bar style, no? And then doon na sila mura og baywalk. Ma'am, kasi tawag gani diri boardwalk, kasi tawag gani. Dung, so okay ba unsa gitawag na nila ron? Mura Seawall ra Seawall, seawall. Seawall. Thank you. So doon na sila seawall, no? Sa likod lang yun ni mga igsoon sa municipal hall sa Daan Bantayan. Wow. Oh. Awar ako na oh. Tawi. Wow. Tawa. Imong ikuan, imong girlfriend? Ay, Igsoon. Igsoon? Igsoon. Igsoon sa kasing-kasing. Oo. Kasi page mo. Cebuano 123. Sa YouTube ha? Sige, sige. Thank you. So karon naglakaw ta karon mga igsoon padung sa ilahang simbahan sa Santa Rosa de Lima or Saint Rose of Lima Parish Church. Kuha kayo ha. Built in 1858, 1858 ang kining Archdiocesan Shrine of Santa Rosa de Lima mga igsoon.
Untong tutok mga igsoon. Karon anaan na kita sa Barangay Tapilon. Oh. Tapilon National High School. Kanaog nimo diri sa pikas mga igsoon, pakanaog ko makita nimo dagat to. So, ato ta sa unahan mga igsoon, kay atong atuon ang labing tumoy sa isla sa Sugbo, ang kanang Bulalaki Point. Wow, mga igsoon. Oh, this is the new Maya Port. Oh. Wow. So, gusto ka maadtog Malapaskwa? Ay. Saka kita na Pantalan Beach Resort na. Para kinatarkan. Katong dito gyud sa lungsod katong doon simbahan. Oh. Mo to para kinatarkan. Kining diri Malapaskwa rin. Mas ko kung magbadbad usay agar nasa mo. Karnasa diri pod. Sa undi bod asam sa Dunggo. Tapilon. So tulog gyud kapantalan no ang satong poblasyon. Tapilon o kining diri. Bahin din no. So ang diri mo ang kasagaran sa biyahe diri karon kuan gyud Malapaskwa. Okay. Pero pon magunan ni diri biyahe para Masbate. Para Masbate. Pruro. Boss, thank you boss ha. So again mga igsoon, doon ay tulo ka pantalan sa daan bantayan nga ga-operate ang padong og kinatarkan ang naa sa poblasyon, and then ang padong og Karnasa ngadto sa Tapilon, and then kining dire boss padong og Malapaskwa. Boss, mayong hapon. Mayong hapon. Alright. So wow, hawa na po na magsuolo. Tama. So again, dako kanila pantalan dari. Hawa ko na. So muna sakyan pa dong og Malapaskwa, no? Boss, ang hapon. Muna sakyan pa dong Malapaskwa, no? Oo. Mga pili kapasidad na boss? Nakatao? 25. Makakarga ang motor? Kailan ba yung motor boss? 200. Pasero? 200 po. So 200 boss, thank you boss. 200 ang tao mga igsoon, and then 250, 200 ang mga big bike o kanang mga gagming motor. Pwede dagang mga buwan ay Koreano. Oh. Saan lang mga Korean? Apa dong? Malapaskwa? Okay. Thank you Wow. Grabe, first class municipality of Daan Bantayan. Grabe, booming kayo. Nagkaanang tagkayo sa norte mga igsoon, nagkatinaw ang ilahang tubig gikan ngadto sa Kuburan, then Bugo, then karon ana ata sa welcome to Daan Bantayan.
doon ay daghang mga turista, mga Caucasians o mga Asian. Wow. Huh? Duta dia. Huh? Nakoy dagan nakitang isda. Isda og kuan mga igsoon. Kining may mga langgam ba? Kusog kay manlupad niya, dagko ra ba kay nga mga langgam? Ay. Alright. Wala. Ipakita na nako niyo mga igsoon. Karon balik ta sa poblasyon. Ano sa daan bantayan na public market no, sa ilahang isdaan o karnihan. So ibaw na magin mo mga igsoon nga hilig ko aning seafood. So atong sudlon ang ilahang seafood section. Tara. Diri pagkakita mga igsoon ka ng no dili kinilong tapok-tapok. Wow. Tigre mga isda. Dili rin sa daan bantayan. Yes, sir. Ah, bisko kayo no? Asan ni? Listen, boy. Ano siya isda natin? Mamsa no? Ano yung lami ko ano no? Ano yung pinang kilo ano eh? 200? Ay, kina. Oh, lami ni siya. Ununan, no? Pila ni siya? Kaning nukos? 420. Dia tidak ko dito. Ito lang isda boss. Dugso. Dugso. Gabi. Presko mas isda bro. Ano ba isda, sir? Lagi. Isda. Isda ra nang uban. Kadli oh. Labas mo bawo sir. Bau. Anak, timbangan, sir. Putian sir. Bos kini ani bos. Pila pa kilo ni bos? Bot dai. Lagi ya. Kani ma'am, kani ani? 400. Ah, yakin ni? Pariyaran na sila. Pariyaran ni no? Asa ning mamsa kadag ko? Tibuok mo rin. Ano nga sir? 400. Ato ka sa syudad. Mga ana-ana ni sa 500. 550. Pariyaran na sila. Tuyok sa kote ha. May tikos na. Tikos. Pila po ng tikos te? 300. Kani mo yung 400 no? 130 pundok. Ah, pundok. Ah, Kilo, 400 400. ang kilo. So, doon na po sila ka ng iyong pundok-pundok. Kani mo yung akong paborito. Unan. No? Pila kilo na yun? 180. No? Wapa. Ha? Tuyok ta. Lawon. Yes, isto. Ang kanindot rin magsono kay bunda ka sila sa seafood. Kaya dito ka. Oh. Likod sa ilahang merkado, wet market sa daan bantayan magsuon ang ilahang suba oh. Dunay daghang isda oh. Ambot og makita ninyo ha pero usang isda ana dia boss? Tilapia? Tilapia gagmay. Ah. Wow. Huh? Huh? Wow, pilang kilo nito eh? 350.
ning isa ay. Ilang kilo ni? 380. 380 no? Lagi mo sir. Sunod na tong balik sa Daan Bantayan mga igsoon, atong labngon ang mga isla sa Kinatarkan o isla sa Malapascua o Carnasa. Shout out sa mga taga Doong Bantayan from Blinsi, Batarilan, and also to Jun Moran sir from Mantalungon, Dalaget, and shout out also to Jopay Kadungog Ideas o sa mga Pilapil Colina o Kakanog family sa Liloan o Konsolasyon from Nat and Angelita Pilapil Jirong. Big shout out also to Mr. Edgar Abadia and Deparini and Kabilan family from Dennis Deparini. Shout out also to Ricardo Basit of Liloan and Jazz Alpha. Big shout out ninyo, salamat mga igsoon.